Mayong buntag, mayong paniud to na padong pero alas 10 pag yun no. Yung mga takna sa kabuntagon ug karon no, amo na yung atong Lodo Cemetery atong nakita karon nga mga ka-Spain nga pwede nga mogaway kani mo ani ang Arsoriano Street. Okay. Ato ni siya makita Arsoriano Street, padulong ni siya sa General Maximum Avenue. Okay, ato nakita ang Queen City no. Sa unahan niya. Kani siya morning labayanan lagi man lapay og basura diri napita. So atong motora perti sa baa mura mangita og lumba. So dunay labay diri napita kada gabi ang nakamaro sa manglabay kay atol nila og gabi o mga alas 11 o alas 12 sa gabi nga wala na magbantay. Nya kani siya going to SM ni. So gani nagpasalamat ta sa atong kagamahanan sa Sugbo nga dunay nagbantay gani gipabantayan na ni mo ni atong mga BEO sa Barangay Carita. Mo ni mga sisit sa Barangay Carita nga nagmonitor gani kanunay na diri nga dili malabayan gani ila na ginang gipantamnan gani kung ato makita mga ka-Spain sa unahan ila nang gipangtamnan aron limpyo tanawon. Aron limpyo aron maikog gyud ang tawo nga mulabay. Pero ana ka diferensya lang kay ang tawo di mo maikog mulabay nga ato makita nga dunay mga tanom mulabay magyapon so way batasan no ang mga tawo pero ana ka positive lang nato ani kay kanunay mang limpyo nga atong dakbayan sa Sugbo inabagan sa atong mga sisit or BEO sa Barangay Carita nga giabagan nila gani nahitlay mga bagong tanom gani didapita sa luyo na ko akong gikuan nga perting limpyo ha gani ang waiting shed perti nang limpyo ha atong waiting shed. So mga ka-Spain so sa pagkakaron naa sila diri aron sa pagbantay nga maglimpyo og mudakop gini sila sa mga violator utom sa mulabay sa mga basura kay tungod do na kita balaod sa City Ordinance 1361 balaod na nato sa City Ordinance og Republic Act 9003 nga gidili ang pagpatakag labay sa basura. Kaning paril nga to nakita karon mao ni siya ang paril sa Lodo Memorial Park or Lodo Cemetery. So mao ni siya nga to nakita amugaway og limpyo na mga ka-Spain. So nagasalamat kayo mga ka-Spain no nga kanunay katong nagatanaw og sa mga viewers na to. Salamat no. Ato sang may nabi si Ma'am, ato pagkatanon si Ma'am be. Ang kausa Ma'am. Unsa mo oras magsugod yun diri magbantay ma'am? Alas 6 sa buntag sir. Hantod sa? Alas 10 sa gabi. Diyaw mo na. Hantod sa alas 10 sa gabi So kani silang ma'am no. Grabe ang pagkuha nila sa pagbantay nila diri sa mga violator para lang malimpyo gud atong dakbayan sa Sugbo. So dinot kay paminaw no nga dunay magbantay nga mga atong mga enforcer sa mga sisit og BEO nga gibantayan ko nila aron lang malimpyo atong dakbayan sa Sugbo. So manginaot unta ko no sa mga violator nga dili lang ta magpataka og labay magpaabot na lang unta sa kanan sa ilang mga kada barangay kay na may mga truck ang buadto gyud sa barangay ang mga atong barangay truck nga ginamnatay kada barangay giabagan manig mga truck gyud nahitagduwa nahitagtulo. So adto na lang unta ta dito mulabay paaboto na to ang truck or mo request na lang unta ta sa barangay kung doon natin dagang basura atong ipabaw sa barangay aron ang barangay mo adto pud sa ilang lugar. So mao ni siya no limpyo nagpadayon ang kalimpyo sa atong syudad sa Sugbo no. Gani gikan ko dito sa unahan sa may Shimin Street o Kaohsiung Street dito sa may kilid sa SM limpyo sad hasta diri. So magpasalamat ta sa atong mga BEO diri sa Barangay Carita o nga sila kanunay nagbantay diri dapita. So diri lang kutob ang akong report. Mayong paniudto na ni Padong og daghang salamat.